Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisa'y tao niya? Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala. Patay na ko, ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan. Ang biktima na pagyakin ng telebisyon. Di anam-anam og pamatay ang mga saka. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong syudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kaya ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kahang. Ayaw ka ko lang. Kanusa ka man mohunong. Hapit na. Kay hapit ko na sa mahurutanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kahang sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Dagkong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinuno. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Gipagyan na yon og pagsuway ni Roger ang mga tao nga mao yang buhatong grupo sa mga dagkong tulis. Iya kining gipasaligan kung unsay ilang mga seguridad ug kung unsa ang kalig-on sa maong organisasyon. Og naiskutan nila ang namatayng amado. Sayo nga nanawag si Alan ni Teresa, nalipay usab ang dalaga. Og dito sa underground, nakita pag-usab ni Alan ang mga kumpletong gamit sa pangamot ug pakusog nga iya sa namatayng amahan ug sa iyang uyuan nga si Emel. Ug nagpangagot ang mga ngipon ni Alan. Kinahanglan ko, Emil. Kikinahanglan ko kini. Tungod kay maura tingali kini bugtong paagi. Nagkatagan gustisyang kamatayon sa kong amahan. Daghan ka pa kaayog agian, Alan. Daghan pa kaayog. Apan gusto kong magdali. Kinahanglang masuwayan na nimo ang tanang rotasyon sa tanang klase sa practice. Kinahanglang makumpleto mo ang tanang rotasyon. Dili lang sa pagpalig-on sa mong kalawasan, ngadto na sa pangamot. Kinahanglang praktisan mo sab ang husto sa paggamit sa mga armas. Emil, tungod kay nagdali ko, Alan, nagkausa ang atong opinyon o guna-una. Busa sa ako ng gikaingon kanimo. Way nahibaw nato kung kinsay maguna natong duha. Way makapugong, Alan. Bisan si kinsa nato, dili makapugong sa posibleng mahitabo. Kung doon na magani maguna natong duha, kinahanglang ako mao'y maguna. Gusto na ko nga ikaw ang mutiwas. O kinahanglang tiwason mo yun, Alan. Emil, mubalik kag sugod sa sinugdanan aron alsahon mo kining mga bugat nga mga gamit.
Tess. Good morning, Beth. Gaan man kay kagnaw? Malipayon ka? Sige kaing ninawag si Alan ganiha. Mao di ay. Nawa ang akong kabalaka. Ay, lubong karon ni Noy Jovito. Ninoy Bitong? Katong gipatay sa vigilante lagi. Alas 12 igawas ang patay niyang lawas aron misahan sa simbahan. Bituo gidi ay ka nga vigilante ang nagpatay ni Noy Bitong. Bituo ko nga may tinuod nga vigilante, Tess. Ug mituo sab ko nga may fake nga vigilante nga ila sa sindikato nga naglihok dinhi sa syudad. Pwede sab. Gusto gyud ang gibuhat ni Alan nga motago siya. Kanit-kanit kini mga hitabo. Giambusan si Alan. Anak gyapon gabion nang nabungkag ang ilang bahay. Maunay lig-on akong basihanan. Nga ang nahitabo ni Noy Bitong related sa nahitabo ni Alan ug sa pagkabungkag sa ilang bahay kay si Noy Bitong suod man ni Noy Emil. Kay si Noy Emil ug si Noy Bitong kauban sa army kaniadto. Ug lakip si Noy Emil mabantay sa Gyotes. Morning, Busing. Kumusta ang bagong grupo, Richard? Nabuwag-buwag na sila, Busing. Aron dili magkadudahan. Tagurat-tagur na sila. Lain-lain o gipuyan. Doon na sila mga alawan singon man magkonsumo og mga gamit sa bahay. Hain mo ron. Nagsunod mi nila ni Tess. Kung sa inyong gisakyan? Kani puti, Busing. Unya, sa lubong ni Bitong. Katunas ang laing kolor ang among gamiton. Okay. Bye, Busing. Uy, hala, layo na sila Tess patay. Pasyan mawa sila. Usa ka magkaya ka man lang. Nganong mawaman? Labing siguro mo tambong gisira sa lubong ni Bitong. Ugma, lain na sang program sa liftingan. Hangtod nga magka-increase ang hibugaton sa mga planes nga ibong alsahon. Way kontra kining atong mga kanunon din ni Alan. Hinaon, dako kining ikatabang sa tong lawas. Labi na gyud nimo. Kahaunog maayo aning mga utan. Maniud to na ta. Gitawgan ko na si Teresa. Oh, Alan? Gi-off na ako cellphone tibok buntag. Naibaw kong maayo kinanawag ka. Nalimot kong sutin mo ganiha. Di ami karon sa ilang nibitong. Karon ay ang lubong. Ha? Ipagawas na siya karong alas 12 aron misahan dito sa simbahan. Kadiyot. Tiyo. Karon na yung lubong ni Bitong. Nakasa ni Emil, Alan. Jesus, Ginoong Hesus Kristo. Dawata in taon ang kalag sa kong higala. Alan. Magkiksulti ka ni Teresa, Tiyo Emil. Dili, Alan. Asa ka man, Tiyo? Sorry. Nawa ang akong gana. Tao na lang ya. Alan, Bibiyas, Tiyo Emil, sa kananantis. sabto na to siya. Naagihapon siya sa kaguulog kay Nuko ni Nibitong. Ambing, Alan. Ipagawas na si Nibitong. I love you. I love you. Bye. Bye. Ayaw ni Bitong. Emil!
Mamatay gyud ang tao, Alan. Apan sa dili pa ko mamatay. Ingon usab ana ang mahitabo sa nagpatay ni Bitong. Lungag-lungagan ko gyud ang iyang dughan. Ang takit makipangawan ni Joe Emil. Kan salot. Dili pa unta angay mamatay si Noy Bitong. Oo. Lagsik pagod. Ligon pa. Wa gyud kasing ang taong ipatay ni Noy Bitong. Kung sa kasuod lang nila ni Noy Emil, maong napagan si Noy Bitong. Huyang rakayo og katarungan ang mga kriminal. Ang mipatay og ang nagsugo sa mipatay kang Noy Bitong. Ano gon si Noy Bitong? Oh, maayong hapon, Sir Roger. Sabi na kog tuwa mo dito aron makita gid ninyo nga ipahimutang na si Noy Bitong. Di akasabdi ay, Jer. Para nako bisan kadiyo to na kung ikahimamat ang usa ka tawo pero dili na siya nako mahimong kalimtan. Mausab na si Noy Bitong. Dunay usa kay gayon nga nagkuyog sila si Anhing Noy Amado. Gipa ila-ila si Noy Bitong namo ni Papa Sixto. Sukad adto wa na kumalimot ni Noy Bitong. Way kasing-kasing ang may patay ni Noy Bitong, Jer. Labi nang way kasing-kasing ang nagsugo sa pagpatay ni Noy Bitong. Maayo man kuno ning tao sa Noy Bitong. Murag nauso ng vigilante, no? Ingon pa nila ang pamatyon sa mga vigilante, maong nga dautan, mga notorious, mga manapason sa balaod. Sa dili pa sila mo patay ang usa ka daotang tao ila una kunok ni sa taon ug maayo sa dili pa patyon. Unsa man ay pasabot? May sikretong kalihukan sa Noy Bitong? Daotan sa diay ni siya. Sa ganito imong gisulti nako, Bet? May vigilante nga tinuod. Doon na sa vigilante nga fake. Dili tinuod. Buotan si Noy Bitong. Maayong tao si Noy Bitong. Bisan asa ta mangutana. Sa iyang tindahan, tanan mo ingon nga maayong tao si Noy Bitong. Misamot na sa ilang dapit. Buotan, maayong tao. Matinabangon si Noy Bitong. Manggiloyon si Noy Bitong. Patyunan ba gud og vigilante ang sama ni Noy Bitong? Inoon ka mo may suhito kaayo ana kay tigbalita gud mo tes. May lakaw pa mo tes? Basing kalugar ka na ni Urasa. Actually, di pa gyudugay nga nakadawat kog message, Jer. Ha? Mubiya na sa midinhi kay naidaghang trabaho unon. Okay. Sorry. It's okay. Wow ka na. Pirmi magig ka na kung gisabot. Di mo sige mahitabo nga mapulan kong pailog ni Motes. Ayaw din ka na kung ngano. Salamat, Jer. Kana, Bet. Okay. Yes. Jer? Palihog niya kog sulting alan. Nga nabalakang niyang igso. Tingnan siya palihog. Andam kong mutabang niya. Bisan ako pang kinabuhi. Andam na kong isakripisyo para lang niya. Sultihin siya na palihog. Ang iyo akong igso kung makigsulti unta ko niya bahin sa kaimtang niya karon. Gusto ko mutabang ni Alantes. Palihog, sultihin si Di na Alantes. tingali mahitabo nga magkakita pa, Major. Ha? Gusto si Alan nga magpalayo na dinhi. Tingali, uwa na siya dinhi sa ato. Wagan ni siya mutug anako kung asa siya. Mutago siya, Jer. Nahadlok siya nga may mahitabo niya. Kung mauna, usap man yung sabi kapasunan, nagsigi ka lang yan. Wa na ko'y laing higugmaon, Jer. Kung mao'y rason nga di na may magkakita kay magpalayo na siya dinhi, pero alang man sa iyang kaayuhan. Ako na siyang gisultihan nga ipabawa na ako ang akong gugma niya. Sa ato pa, di na mahitabong mahigugma pa kuglain. Dili na gyud, Jer. Ato na mi.
Uyang Roger, oh. Kahilakon, oh. Tanabek, Kahiyog ilong bayana. Bisan mag-unsa pa siya limod. Pero klaro yung kay namakak siya nako. Namakak siya nako. Unsa, busing? O yun, Ngano, busing? unsa man giabot kag pagduda ni Teresa bahin ako? Kabugo rin niya kung nagduda siya ni busing. Karibiyos trabaho, Giswerte sa pasyalan, buhit pa sa hantod karon. Hain yun kataon ng akong igso. Ingon din niya na, Jemil. Oh, Alan. Ug ayaw yung kalimot anang tanan. Hinumdumi pirmi ang akong gisulti ni mong mga pamahagi. Hangtod na sa armas nga mubuto. Isuod yung tanan si mong hunahuna, Alan. Kung mawa nasab ko, dili ko magsapayan. Kay nahibaw ko. Mahitabo yun ang gusto mong mahitabo. Dili man ko makaambit aron makatabang sa imong mga buluhaton ugma. Apan nahibaw ko nga imo gyud kining ipadayon. Nganong gitutukan mo ako? Kaghapon ka pa. Bisag wa magdaog reklamo ang imong mga pong. Pero masabot kayo na ako. Ngang imong gipasabot mo ang kamatayon, Jumel. Hangtod karon nagsigi kag gihapon og pasabot og kamatayon. Dili ko gusto, Jumel. Nga may usa natong duha ang mawa. Kitang duha ang bubuhat sa mong primaus. Kitang duha, Jumel. Mulambos ka ang uyuan og pagkumangkon. Matultulan gyud ka nila ni Roger kung hain magtago sila si Emil og Alan. Mga higala, sundan ang kanunay ang uban pa mga supay ning atong sugilanon nga naguluhan. Kagaw ni Kain. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Collantes Gomez, Director Algin Nabakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquiles Hesen, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.